Maayong gabi, sir. So karon nga kagabion, akong ipadayag sa imuha kung unsa ka maayo ang Ginoo. Kung unsa ta niya gipasaylo bisan kung unsa ta ka masasala. So ang be born again, usahay sa kinabuhi, makaabot ta sa point nga kapoy nakaayos gigbalik-balik sa same mistakes, kapoy napugong sa sakit nga dili na to isulti, kapoy nadala sa mga guilt nga pagbugat sa atong kasing-kasing. And right there sa atong kakapoy, God whispers the same words Jesus said to Nicodemus. Jesus said, "You must be born again." Dili para sa wayunta, pero para ipakita nga naay pagbag-ong sugod, naay paglaom ug naay kinabuhi nga mas maayo kaysa sa mga imong gipangantos karon. Ang born again dili pasabot nga mag-usab ka og relihiyon or maging perfect dayon. Dili ingon ana. Being born again means paabto nimo si Jesus sa imong kasing-kasing para siya ang magbag-o sulod nimo. Kay si Jesus wala ni ari para ayuhon lang ang daan nga kinabuhi. Niari siya para himuan ka og bag-o nga tao. Pasabot ani, imuha siyang tugutan nga kuhaon ang imong karaang sakit, ang imong sala, ang imong kapakyasan, rag ingon ana, anak. Giin! Ang imong kapakyasan, murag ingon siya, anak, ako ang motabang nimo, ako ang mulimpyo sa imong kasing-kasing, dili pa ulahi ang tanan, ug ang pagkanindot, libre ni nga gasa, dili nimo ma-earn, dili kinahanglan nga pinakamaayo ka, di mahitabo ni in the moment nga mga i-surrender nimo imong kinabuhi sa Ginoo. Karon nga moment, pangutana imong kaugalingon. Kinahanglan ba ko nga magbag-ong sugod? Gusto ba ko nga malimpyo og balik akong kasing-kasing? Gusto ba ko nga i-heal ko ni Lord? Kung oo, si God ready kaayo nga kanang ibag-on ka. All you have to say is, Lord, gusto ko mag-born again. Ikaw ang mag-usab na ko, ayuha ko, limpyuhay ko, tagay ko og bag-ong kinabuhi. Ipaubaya ni sa iyang kamot ang mga butang nga dugay na nimo gidala. Ayaw kahadlok mo surrender. When you are born again, dili lang bag-ong sugod imong madawat. You will have peace, purpose, ug usa ka amahan nga dili kabiyaan. Karon nga adlaw, pwede mahimo imong pinakabag-ong sugod. So ingana ka maayo ang Ginoo sa atoa. Bisan unsa ta ka masasala, bisan daghan kitag mga problema mga kasakit, kung i-surrender lang nga tong ato ang kinabuhi sa atong Ginoo, ingana ang Ginoo, ingana ka powerful ang Ginoo, ingana niya ka love. Kaya niya buhaton ang tanan, kaya niya bag-uhon ta, kaya niya nga kanang usbon ta, ug kaya niya nga kaya niya nga dawaton ta bisan unsa ta ka makasasala. Og maora na, praise the Lord, amen.